Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Sobra 23,000 ka mga deboto nga gikan sa nagkadiang lugar sa Mindanao ang midayo sa Cagayan de Oro City alang sa Traslasyon 2026 sa Poong Jesus Nazareno. Ani ang report ni Cyril Chavez. Pasado alas 4 sa kadlawon, nagsugod ang misa sa St. Agustin Metropolitan Cathedral nga gipangunahan ni Reverend Monsignor Nathaniel Lerio. Sentro sa mensahe sa misa nga ikinabuhi ang mga tudlo ni Kristo ug mahimong buhing saksi sa kaayo ug mensahe sa kaluwasan. Alas 5 sa buntag, human ang misa, gigawas gilayon ang imahen gikan sa katedral o gisakay na sa karo nga anaa gawas sa simbahan. Sa sinya sa mga ehos, gisugdan gilayon ang traslasyon gikan sa Dolores Street og niliko sa Don Apolinar Velez Street dayon padulong CM Recto Avenue hantod sa Archdiocesan Shrine of the Black Nazarene Jesus Nazareno Parish. Libu-libong deboto ang misalmo sa traslasyon karong adlaw. Usa sa among nakahinabi ang debotong si Winright Agbalog kung asa naabta namo siyang gipas-an ang dakong imahen sa puon. Saysay niya nga nagsugod ang iyang pagkadeboto human siya maaksidente sa motor nga hapit niyang gikamatay. Pasalamat nako nga gitagan bro sikan life. Sa imong second life unsa may mga kabaguhan nimo? Dagan sir, dagan akong gibago. Dagan akong giusap. Batod sa Kokpo, gidiscourage nila ang paglabay og panyo ngadto sa puon apan wala man nila gibawal kini. Pag-abot sa Velez Street, mihunong ang karo subay sa request sa mga deboto nga usa-usa nga naglabay sa ilang mga panyo ngadto sa puon kung asa giatiman sab kini sa mga ihos. Ang uban todo siya gitsab sa paghatag og pagdayeg sa puon. Pasado na 7 sa buntag, hingpit nang nakaabot ang karo sa CM Recto Avenue ug misamot kabaga ang ihap sa mga deboto. Plastar gihapon ang perimeter security measures nga giplastar sa Kokpo ug uban pang law enforcement agencies hantod nga nakaabot ang imahen sa Archdiocesan Shrine of the Black Nazarene Jesus Nazareno Parish alas 8 sa buntag. Matod sa Kokpo, miabot ngadto sa sobra 23,000 ka mga deboto ang ilang natala nga mitambong sa traslasyon karong tuiga. Makonsidera sab sa PNP nga malampuson ang traslasyon karon human nga walay natalang untoward incident lakip mga medical nga insidente nga kinahanglan tagaan ug pagtagad. Ana sa kapin 1,800 ka mga law enforcers ang nagbantay sa traslasyon sa Cagayan de Oro City karong adlaw. Walay nagpabadlong, minor lang kaayo ang atong nakita nga mga violations like atong nagsuot sa kalo which is apil sa atong gipanawagan nga gibawal apan mapasalamaton kita kay once nga i-approach po sila sa atong kapulisan nagpatuo man pud sila. Kauban si Jaybert Pairat ug Roland Cañas. Cyril Chavez, 1 Mindanao.